aming kapihan eh. Lay! Lalay! Sa maning bataan eh nga, di makadungog. Lay! Saman pa, sige makagkatawag niya. Bida kayo na lang tagadarakas dolo pa kadungog. Aman si kuya ni mo. Suko ka pa? Hindi. Nagpapaliwanag lang. Asa si kuya ni mo? Ano to diya sa sulod pa? Galaba-laba. Madato siya to yung duster dito. Duster man daw to. Ano sa'yo, Duster? Nabayot na yung mga magsuon? Angelo! Angelo! Dali ra! Sagot! Pagdali! Kung sagot ba, oy, sige makagyaw-yaw diya. Magwapang pa ako dali. Noon sa na yung sinutan! Nusa man ni Dustin ni mama. Oy, mahusus man. Klaro ako na ko. Laki ka babay. Ay si Papa, murag karon pa. Ay kung binayote. Hala, ito ko itong kabaw dito. Ay unsa man ni si Papa. Oy, nga akon mapoy patugwayon. Init kayo. Sa ato pa, tinoon ginilang gingon sa itong mga silingan nga bayad ginay ka. Klaro anak pa. Wa pa ka naanan nako. Dawata na lang gud ba nga po pang Miss Universe imong anak? Oh, kita anak. Huwag mo manggaling na. Paypay mo undan kasi mong pag-eskwela. Ikakalas-kalas kung gasto ni mo. Dito sa eskwelan, gabiga-biga na ka. Ay mao ba pa? Kung mauna pa, magbinyo na lang ko oy. Tinaw ka na? Mag-minyo na ka? Laki na ka na? Laki yung ka? Unya, isa man yung minyoan. Si Kuan good pa. Si Napoleon ba? Ang anak ni Mang Kanor dito sa babaw. Sir! Quiet ka na, kuya nungdan! Kapagkaulas! Pamilya! Magunan tani!